bati ato bang tandugo na sayot mo nga gibati ang Ginoo mo luwas pwede ba'y ayaw ibali kagamay anang korona para nato nga muali dangop sa amahan ka tumihimo sa tanan maunay unang buhata para ka makalmahan isalig ang tanan di kay isalig mo na lang ayaw himo ang ulahi ang pagdangop sa amahan na apay magsigig rally nakatabang paba mo kung kamoy magka-corona magpatabang raba mo submitar mo sa gobyerno di kay magpagahigulo di pa ulahi tanan para ang luwa di mo tulo na asal mo ang tubag para di makulbaan na as 91 basahalan na tanan ni saad ang Ginoo di nagama-gama lang mo nang nisalikos Ginoo kay tinuod ang tanan Alinag maniyaw sa ilalom sa adlaw magunit tanay og kamot isinggit na tugdungan di may matudlan sa balatian. Yo, ang tanang tawo na agayo'y gisaligan ang matagusan na agayo'y gipanggunitan basihanan sa pagkinabuhi si kaniko ang siya sila kinikato mo ni mo nadahan sama ba ni ining sitwasyon na to karon coronavirus nagpabugag sa mga panon kahadlok kang gidangat na imbisi noon na mudangop ka ni Hesus Kristo nga tinubdas proteksyon. I got one thing to say to you my friend, everything you thought will last will crumble in the end. He just make the sea, kept the lion seat. I'm sure he will protect us from the plague, from the enemy. North, south, east, and west. I do my thing, enjoying life and living out the best. Cause I'm a vessel of a living God who was a man. Now I'm feeling Superman, I'm a walking talisman. Alinag maniyaw sa ilalom sa adlaw magunit tanay og kamot isinggit na tugdungan di may matudlan sa balatian. Iyang mga pulong makatabang o pag-ayo nasayod bakang naakay karapatang mo ayo ug mga sakit ipakita imong kalayo na pinalahi kay kanagikan sa Ginoo pangayua ang tanan sa iyang ngalan ug gihatag ug pagabuhaton niya para mapanatag nakaog kang kakulba kanimo kay mawala siya si Hesus Kristo ni kanus adi mawala ay basula ang gobyerno sa tanan nimo makita kinabuhi gisugan nila wa nimo makita atong pasalamatan doktor ug mga pulis mga nurse ug ubang itabang nga di mapingis ani nga virus ang nagpayagaw sa tanan wag tanga ang kabalaka o gisalig samahan usa ra jud ang tambal ug kana maoy pag-ampo na mawala ang sakit sa pangalan ni Hesus Kristo amen. Alinag